Santo Macapobre, Bartolome Macapobre, Raimunda Manggilimutan, Tanang Kalag, offered by Nena Dahay. For the souls, Jalito Cinco, Lorenzo Sancho, Ruel Sancho, Jose Cinco, Francis Vinluan, Leonici Oliva, Teresa Lucia, Eugene Dionesio, Ruperto, Ugang Tanang Kalag, offered by Julito and Thelma Cinco. Misa para sa Tanang Santos, offered by Annabel Imao. Misa para sa Tanang Kalag sa Purgatorio, offered by Annabel Imao. For the souls, Felipe Rochlina, Pilar Rosal, Criselda, Arcel, Jane, Philip, all other relatives offered by J.B. Banzon. Petition for good health of Maribeth, Daniel, and family. Birthday anniversary, Lobelia Sala, Rogelio Sala Sr., Rogelio Sala Jr., Edwin Daniel Jr., Gerson Ubalde, Emilio Villamor, for all the souls offered by Ednar Daniel. For the souls, Crescencia Antonio Leo, offered by Christy Caminade. For the souls, Francisco Sr., Soledad, Andrew, Francisco Jr., Arvin, Tranquilino, Anesha, Carmelita, Catalino, Antonia, Gabriel, George, Remedios, Hilario, Salome, Rosalia, Dolores, offered by Jeline. Thanksgiving, Sacred Heart of Jesus, St. Joseph the Patriarch, Mother Perpetual Help, Senor Santo Niño, for all the blessings received. Petition for good health, kalinaw sa tibok kalibutan, ug pag-iuli sa ako mga anak sa ilang maayong kabubuton. For the souls, Vitaliano, Magno, Luz, Yolanda, Marilu, Hilario, Rolando, Belinda, Eric, Pedro, Jesus, Manuel, Arceli, Milagros, Remedios, Marina, Felipe, Enrique, Asuncion, Nestor, Mylene, Jonathan, Ana Maria, Marisa, all souls offered by Dolores Chavez. For the souls, Edna, Kalingacion, Bancairan, Jose Cabahug Perez, Ludovico Boncairan, Lucia Kalingacion, offered by John Eda Perez. For the soul of Johnny Lauron, offered by Rhoda Lauron. For the souls, Mario, Antonio, Maria Socorro, Brendo, Isidoro, Lindy, Ronald, Alan, Elaine, Melvi, Ave Maria, Villaflor, Romulo, Roselia, Rowena, Janice, Evelyn, Victorina, Gaudencio, Arsenia, Nenita, Rodolfo Sr., Alfredo, Iluminada, Catherine, Sugary, Timotea, Jose Sr., Tanang Kalag, offered by Violeta, Padilla, Otadoy. Thanksgiving, pamisa pasalamat sa mayong panglawas. For the souls, Narciso Sr., Rosita Anjo, Celso, Pedro, Regine, Ermeline, Evelyn, Sylvia, Jose Alberto, Roger, Amparo, Lucia, Cedra, Sally, Liza, Jose La Peña, Marilyn, Tanang Kalag, offered by Belen Sancho. For the soul of Eleazar Bustillo, offered by Vanessa Bustillo. For the souls, Bernardo Sr., Elsa, Bernardo Jr., Francisco Sr., Soledad, Andrew, Arvin, Francisco Jr., Tranquilino, Anesha, Epifanio, Carmelita, Baby Joseph, Hernani, Leonedesa, Abelio, Bernarda, Leoncia, Judith, Ida, Pina, offered by Arlene. The souls, Sergio Peralta Sr., Arnold, Arman, Toto, Joji, Teodora, Hunter, Sergio Peralta Jr., Maggie, offered by Malu. For the soul of Jerry Pigar, offered by Arlene. For the souls of Alvin, Anatolia, Salome, Sebastian, offered by Maria Eladia, Lagitao, and family. For the souls, Estelita, Judilia, Rolando Sr., Emilianita, Perla, Sigfredo, Felisa, Tanang Kalag, offered by Nida and Aldith Judilia. For the souls, Leon Basubas, Maria Loper Basubas, Henry Basubas, Leo Basubas, Amy Basubas, offered by Carlos Basubas. Souls, Galicano Boragay, Lydia Boragay, Jesse Wenceslao, Diane Batikan, Victoriano Baragay, Lucy Formentera, Tuding Boragay, Ketty Pogonia, Marie Cartagena, Vicenta Plenios, Elena Wenceslao, offered by Araceli Pancho. Soul, Flaviana Ortiz Rayuyan, offered by Gemma Lorca. Thanksgiving for good health of Tan and Delmar families. For the souls,
Father Joselito, Erasmo, Maria, Antonieta, Cirila, Editha, Ignacio, Elpidia, Isabel, Sotero, Domingo, Brigido, Macaria, Renato, Pantaleon, Rosario, Hector, Arthur. Offered by Tan and Delmar families. The souls of Sonanita, Roberto, offered by Aquiles Ranile. Souls, Maximo Jr., Lydia, Belmer, Ruby, Francis, Maximo Jr., Carmenia, Tanangkalag, offered by Michelle Recopelacion. Souls, Elias Roque, Adelaida, Melesha Paran, Leo Casiano, Bienvenido, Julian Maxima, Moning Galileo, Marcelo, Fortunata, Rufina, Francisca, Tuding, Zosimo, David, Edgardo, Simprosia, Maria Nating, Donato, Maxima, Margarito, Donato, Catalina, Excel, Fernanda, Magno, Constancio, Brenda, Leo, offered by Pugoy family. Souls, Magno, Ignacia, Edovegio, Baldomero, Loli, Nanito, Minihilda, Maria Loreta, Maria Maglasang, Mark Bryan, Maxima, Raquel Castillo, Andrew Solon, Crisolgo, Lydia, Luis, Melissa, Ninfa, Basilo, Ermin, Anita, Romeo, Jean, Ismael, Esther, Alexander, Bernabe, Alberto, Edwin Ripdos, Giselle Ferrer, Florencio, Anisita, Jimmy, Lucas, Elena, Rufina, Victoria, Bokbok, Pepito, Bernabe, Ricardo, Merlita, Silverio, Paulino, Vicente, Ripdos, Andres, Maximo Romeo, offered by Pugoy family. Souls, Asuncion Garcia, Vicentico Rondina, Mildred Springs, Rila Rondina, Danilo Garcia, Paul Cuandia, Polinaria Arsenal, Alvina Navarro, Siriaco Navarro, Margaret Wellman, Dorothy Spring, Kurt Haben, Daryl Elrod, Martin Garcia, Matilde Rondina, Robert Spring, Roberto Rondina, Bernabe Rondina, Yuvihilda Bertulfo, Sirciaquito Navarro, Carmelita Navarro, Luviminda Navarro, Leo Wellman, Joseph Spring, Martha Ann Haben, Julian Rondina, offered by Leo Rosel Spring, Rondina family. Souls, Mark Brian Sarmiento, Hermenihilda Fontanar, Ismael Fontanar, Bernabe Rondina, Roberto Balansag, Pepito Gornes, Maria Loreta Gabito, Bernabe Rosel, Alberto Saberon, Monsignor Carlito Pono, Roque Cantos, Democrita Bohol, Cardinal Vidal, Vicente Requieron, Rosa Dionisio, Rolando, Father June Navales, Dolores Cabatingan, Floripis La Sala, Lucia, Felipe Pugoy Jr., Dorotea, Leonila, Silverio, Maxima, Paulino Telio, Esther Colita, Casarilla Gabito, Father Nilo, Luisa Cañete, Inday Sara, Ronnie Roma, Jean Crescencia, Brenda Lumapas, Lourdes, Nina Pinero, Gemma, offered by Catholic Charismatic Renewal Movement. Souls, Priscilo Sr., Priscilo Jr., Herbacio, Policarpio Genaro, Esmeralda, Rogelio, Romana, Prudencio, Seria, Hilaria, Jonathan, Liza, John Michael, Bernardina, Leona, Francisco Sr., Aurora, Simeon, Victoria, Sofronio, Alejandro Sr., Fedelino, Victoriano Sr., Blas, Felipe Jr., Nelson, Andronico, Monica, Senod, Calixta, Crisologo, Hermes, Anesito, Pilar, Felipe Sr., Sofronia, Celso, Sotero, Justina, offered by Pugoy family. Soul of Roquina Tampat, offered by Pugoy family. Soul of Jaime Arellano, offered by Pugoy family. Thanksgiving for all the blessings received. Petition for good health for Dan Dave. For the souls, Manuel, Raimundo, Trinidad, Leoncio, Bonifacia, Bartolome, Rosa, Alan, Verda, Glean, Arnulfo, Pilar, Erwin, Edito Sr., Eleuteria, Edito Jr., Glorinda, offered by Eli Malait and family. Thanksgiving for all the blessings received. For the souls, Anatolio Texon, for all the souls offered by Matias family. The souls, Mariel Itang, Raymond Minosa, Cesario Parcon, offered by Manilin Itang. For the souls, Dionisio Tito Cabantan, Jeremias Jesse Cabantan, Pascual Rosa Cabantan, Claudia Felipe Cabalida, Richard Rosie Gomez, Bienvenido Panfila Gomez, Baldomero, Damiana Gomez, All Souls, Pablito Gomez, offered by Cabantan Gomez families. Daghang salamat. Let us all say, atong iampo karon ang pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Cabomot. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Cabomot
sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isipari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma, alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan, ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Diri ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngala ni Hesukristo, among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Prayer for priests. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they're needed by the church, they're needed by souls, they're needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Good evening. Additional intentions, Mass for the souls of Exaltacion Malinaw, Jose Malinaw, Felisa Ompok, Rosa, Gaga, Liberato, offered by Josephine Malinaw. Daghang salamat.
The Angelus. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Espiritu Santo, Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kami makasala, karang sa oras ng kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matumaninig nato sumalas yung pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kami makasala, karang sa oras ng kamatayon. Ug ang pulong na himong tao. Umpuyo siyaban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kami makasala, karang sa oras ng kamatayon. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aram ko sa mga gasaan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingin sigdan ng grace gahapon sa mga katuigan ng nagitapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Ginoong Jesus, ihatag kanila ang pahulay nga ay katapusan, kay alam kanila imong giula ang bulilhon ng dugo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang managiusa sa Espiritu Santo, manakaninyo. Nasab ko nimo. Maigsoon ni Santo sa misa itong iyampong kapahulaing dayon alang sa makalag nila ni Padre Edgar Quilo, Padre Glicerio Giussana, ug Monsignor Rudy Villanueva. Maginulsulita sa mga sala, armanda mitapag sa ulog santos nga misa. Ginoong Jesus, nakasala kami, nakalapas sa imo kayo, kaloy kami, luwasa kami, o Ginoo. Kaluyan da kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa mga sala, dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo padaling hugi maluluyo nga pagampo. Aron imo sa maligon na paglaom ngayong pagkabanaw ng imong mga alagad, sumalam sa ilang gipaabot,
Samtang buhiyon na mga pagturiyaw sa imong anak nga nabanhaw, kiniya mong ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buyog nga riban ganimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Propeta Elias nga taga Tisbe sa Galaad, miingon kang Akab, samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan, nga moabot, sulod sa pipila ka tuig, gawas kon akong paulanon. O giingnan sa Ginoo si Elias. Pahawa dinhi og lakaw ngadto sa silangan ug tago didto sa sapa sa Kerit sa silangan sa Hordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimog pagkaon. Busa miadto siya ug gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kerit, ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan ug sudan, buntag ug hapon, ug didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Dili unta siya motugon, nga ikaw mahadakinas. Dili unta siya matagpilang, nga nagabantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilang, ni matulog ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili magdagmal kanimo, sa adlaw ni ang bulan sa gabi. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta.
ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan karon ug hangtod sa kahangturan. Nangatong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Pangitang gingharian ug ang katarong sa Dios ug ang tanan igadugang kanimo. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo man kaninyo. Nasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaw ni ikaw o Ginoo. Sama kita na Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingkod dito. Unya may alirong kaniyang iya mga tinunan o gitudluan niya sila ninimo sunod. Bulahan ang maila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon, kay ilang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa bagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios ng iyang mga anak. Bulahan ang gilutos, sungod silang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ilang gingarian sa langit. Bulahan kamo, kon bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao, o butang-butangan sa nang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga kaigsunan, maayong gabiing kaninyong tanan. Aniya kita ning adlong Lunes sa ikanapulo nga semana sulod sa tuig sa ordinaryo nga panahon. Ug niya atong pamalandungan karon nga magibasa labi nato Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Diin nining chapter 5 ni San Mateo, gipahinumduman kita sa atong Ginoo mahitungod niining atuang password on how to be happy. Unsaon nga kita mabulahan. Sa Tagalog ang mabulahan unsay tinganagalaw gana mapalad. Ang mapalad o binisayon lapad o palad. Sama na siya mapalad, lapad o palad, kay always abre para sa iyang isig kaingon. Now, gingon diri so nang bahin sa 8 Beatitudes, bulahan ang ilang nga sila kabus sa mabutang espirituhanon, kay ilang gingharian sa langit. So kung ikaw nagsalig sa Ginoo, then all that you have and are, imo ginang tan-awon nga iyaha sa Ginoo. O gunya kay iyaha man sa Ginoo, abre yun imong kamot. Kay kung abrihon imong kamot, mulapad. Mintras, kung di ka manghatag ni ana, maun sa maging kamot, sirado. Ang abring kamot, unsa na, bukas, palad sa Tagalog. Ang siradong kamot, kapos, palad. Kapos, wa may kaposlanan. Way kaposlanan, muna kapos di ay. Gikan diyang way kaposlanan. O way swerteng ginabuhi, sawing palad. Nahala, asa makaana, sawing palad, kapos palad, or bukas palad. Abre ang imong kamot.
muna nga di na ka maghuna-huna, di na ka mahigot with all the things nga para nimo nakahatag kanimo og security, dili na ka mahigot niya na. When the time comes nga kinahanglan ipaambit sa uban, then do and share ngadto sa imong isig kaingon. Sunod, bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Now, kini nagpadayag sa atong kakulang sa gugma sa Dios. Because pag ang tao nahigugma pag-ayo sa iyang asawa, sa iyang bana, dili siya makakumit og sala nga pagpangabit. Pero kung kulang iyang gugma sa iyang asawa, kulang higugma sa iyang bana, mo nang mangabit siya. Mo tinuod ba ka to? Nasakpan sa bana ang usa ka rider dias balay. Naka-eskapo sa balay, gigukod na ito mas ginhawa, ni saka sa kahoy, o niya giingnan, saman, di ka manaog. Gada silang sundang, gitikba silang kahoy, wala ko kabaon sa sunod niya to. Kung natumbang kahoy, goodbye kang ridera ka. Dili madalag rider, kung kahoy nang imong gi-ride. Hasta asawa man, imong mang gi-ride. Mauna siya. So when we are in the state of sin, we should mourn for our sins. And when you are in the period of mourning, ayaw hamag, kung ikaw nagsimba, ayaw hamag nga mokalawat lang ka diretso. You have to undergo cleansing through the sacrament of penance, the sacrament of reconciliation. Mangumpisal una ka sa pari, nga sa imo pa pangumpisal sa pari, ayaw lang po nga murag 2-5 na lamang. Sa 2-5 na lamang, mag short pants, mag sleeveless, 2-5 na lamang sakramento. Di man na 2-5 unta, 3-5 unta. Ha? So, kung ikaw nakakita, you are really mourning, then you should show to God the way you dress. Di ba? Ang man, namatyan ka, magpakigol ba ng namatay? Kita mo babae nga namatay ang bana niya, nagpakigol? Period of mourning pa man. So, unya lang pakigol kung gilubong na imong bana. Hala, libre na ka ang pakigol tapos ginawa diya. Pero samtang you're in the state of mourning, magsulob kag insakto, nga dili ka magpakigol-pakigol, diha. Mao po na, ayaw pakigol ha, kung mangumpisal. Oron sa ba, magsapot sa sakto og angay. Sunod, bulahan mo paubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Ambot kining pagkamapaubsanon kon naambog ini diha sa tag-sa kakatao. Akong isahit ha, sample ni siya. Sample nga situationer, problema nga gamay. Dihay kaslunon. Ang maong kaslunon, naa kunoy ilaha nga pare. Gikontak nila ilang pare, nga ilang kaila, ni balibad man. So ang pari nga nibalibad nga dili makakasal ni rekomendar og laing pare nihatag sila numero ngadto sa kaslunon ug kaniyang kaslunon mo ni kontak sa maong pare. So priest B na ni siya kay ang priest A ex naman to ni balibad. On the day sa wedding niabot si priest B, pag abot niya sa Kristi naaman si priest C. Dilis priest mo na priest C. Mauna ang priest C parinti sa laki. So na ikatungod siya mo kasal. Mananingon siya sa priest B, Padre, kung celebrate na lang tang duha sa misa. Uy, wa manaminaw, nilakaw. Ug unya niadto kuno opisina sa maong parokya. Dayon nag-in-English ngadto sa opisina sa maong parokya niingon, how shall I say this? Nasagmuyo isa ba? Nganong dili siya mao'y nagkasal? Nagibiyaan niya ang iyang trabaho sa usa ka opisina sa palasyo. O giingnan niya ang taga-opisina, giyaw-yawan, human siya bagyaw-yaw, be attentive. Attentive for what? Nagkatagbo si priest A o B, nag-istoryahay, o niya si A ni contact sa office,
og niingon, kinahanglan mangayo og pasaylo ni Priest B. Sa dihang niabot ang mong problema sa team of pastors, usa ka monsignor sa mong parokya niingon, ang taga-opisina maubay ni kontak niining duha ka pare, unya ang tubag ningon man, dili. Ang kaslonon, mo'y nay kailang pare si Priest A. Priest A dili available, nagkontak og Priest B. Ang laki pod nagkontak og Priest C. Muna niingon ang good monsignor, sanglit dili man ang office maoy nagkontak, wala tay liability. Muna dili kinahanglan ang office mangayog sorry ni Priest B. Pero pay attention to the words of Priest B. Be attentive. Kung ang maong mga pulong isampalong niya kaha, be attentive. Who contacted you? Dili ka angay mga saba sa office because the office staff, not one of them contacted you. So ang imong paninglan, kadtong kaslonon, nganong nahitabo man eh. Pero si Father kulang sa pagpaubos. Kay si Priest C ni offer man niya, Father, mag-concelebrate na lang ta sa misa. No? Sayang ba kay batanon pa ning pari si A o B. Meanwhile, si C, idadira na, in his prime na. Kasayang, no? Batanon pang pari na ang pride and arrogance. Sayang nga. Saan kapag wali niya ni, bulahan mo paubsanon kay makadawat sila sa gisaad sa Dios. Nakita baka niya kinipod diha sa iyong kinabuhi. Muna, we need a lot of discerning. Because discerning is spotting the difference between what is good and what is seemingly good. It's not all about what is good and what is bad. It is all about what is good and what is seemingly good. Unya kining seemingly good ang binisaya na murag maayo, murag good, pero dili di ay good. Pero makita na sa tao the difference between what is good and what is seemingly good, then he will try to live a righteous life. Bulahan silang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon nila siya. Dili na makapuyo og righteous life when you are in pride and arrogance. Because how can you say, I am righteous, and you are still living in pride and arrogance? Muna nga kining first four beatitudes, kahinomdom ni nato tanan. Abri ang atong palad, abri nga modawat nga nagmakulang ta sa paghigugma sa Ginoo mo na nakasala ka, abri kay nagmaubos ta sa galingon, kay ang hangol dili mapaubsanon, ikaupat nga diha sa iyong pagpaubos nagtuman ka sa kabubuton sa Dios. You try to live a righteous life. Ingon sa Ebanghelyo, bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. You will be satisfied. Doing and following the will of God is our ultimate satisfaction in living out the Beatitudes. Palihog manindog. Magambog kita karon ngadto sa Dios, amahan alang ni inang kalinaw sulod sa kagalingon, musangpit titas pag-ingon, amahan pataling huging amo mga pagampo. Amahan pataling huging amo mga pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan magmadasigon ug maisugong musangyaw sa maayong balita nga maoy bugtong kahupayan nga gipangita sa kalibutan. Magampo kita. Amahan pataling hugi ang among mga pagampo. Nga sila nga nakasinatig pagpanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo.
mahupay sa presensya ni Kristo, taliwala sa ilang mga kalisdanan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sa kinasing-kasing, atong sagupon ang mga kabulahanan, aron malipayon kitang mubulig alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton og sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, malig-on og maalim sa ilang kagaul og kasakitan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatay makasinati sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langitnong gingharian. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan liguna ug dada kami haduol nga na kanimo kay ikaw man ang tinubilan sa mong kalinaw ug kalipay kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Hunsay igasa ko kanimo, tungod sa imong payo. Giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong ipakiyeng ka sa kayo ngaway sukot sa kayo ngaway sukot. Mangigsoon pagambo kamo aron nga ako gini sakripisyo dawaton na sa Dios samahan makagahom sa danan. Dawatan tayo sa kinuhis kapisugikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pagmay siyang ngalan, alang sa satang kapuslanan ug sa tabagang santos nga simbahan. Dawata nga maluluyon ginuang gasang gihalad alang sa nanong mga alagad nga nangamatay diya ni Kristo. Aron naman katangtangi sa likala sa kamatayon pinaging lusang sakripisyo, mahimo silang angayan sa kinabuhing way katapusan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Nasab ko ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ulis ko. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magawom sa danan nga ngayong matarong gayod. Nga pasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay bisan kami nga hinungdan sa kamatayon kung sa katapusan kami mamatay na, ang imong kaluoy gugma mo ay mababalik ka namo sa kinabuhi diya sa bagig-uban kang Kristo kan sa pagdaog may among kalawasan. Ug busaban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa mga himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong imahayaw. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana
Hosana sa kaitaasan. Santos di ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalag mo Espiritu arabag santos ni magasa, aron mahimo kini alang kanamo, ngalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong galingon, mikuha sa iyong pani, pasalamat kanimo, mipikas sa mga daningadto sa matinunan ug maingon, dawada kini inyong tanan ug kana, kay kini mao kong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ng panihapon, mikuha sa kalis, salamat gani pag-usab, mihada ning adto sa matinunan ug maingon, dawada kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala alang kanini ug alang sa nang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa bagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo ang balik ngani. Aron maghandom sa kamatayon na pagkabanang ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa ginabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo sa mga pari. Hinumdumi sa bumaigsuon nga nangamatay, malauman nga mabanhaw sila nga tanan nga matay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles, ug sanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kawadaygon ug amoy ikawng himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magambog kita ngadto sa langit ng amahan, atong gamiton mga pulong itudlo kanato sa mananubos diya sa pagingon. Amahan namo kana sa malangit, pagkaygon imong ngalan. Mabot ka namo ang imong harian, matuman imong pagbuot ni sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa madagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala. Mayon na nagpasaylo kami sa mga sala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man iyang harian ang gahumagang hamayan tod sa kanturan. Ginoong Kristo na yung sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala, kung ipagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, natagi mi sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo, Nasab ko nimo. ipakita ta karon atong panaginig sa unay. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw, kaloy kami, hatagi
kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masalang sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipumulong lamang ug gumaya ko. Ang lawa si Kristo. Amen. Reminder sa dili pa mga lawat. Sa atong pagpangalawat, atong ipadayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo, pinaagi sa pagluhod sa usa ka tuhod, samtang ang imong gisundan nagalawat pa. Human og luhod, mubarog. Pwede na ibuka ang baba, samtang ipagawas og dyutay ang dila, aron dawaton ang lawas ni Kristo diha sa dila. Ang mga kamot ibutang sa dughan nga nakabendito or praying position. Human og dawat sa lawas ni Kristo, bubalik sa lingkuranan. Salamat. Sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giola aron ta maluwas, kalapasan karautan sa tao gipapas, pasalog na gihatag sa Diyos. Dol kaniya kay mamati siya, kung salik sa iyang gugma, kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya, kanunay magaring siya. Hinaot Ginoo imong pamation. Magampo kita. Pilo-pilo ang Ginoo pinagdinawat ng mga sakripisyo ang imong kaluoy alang sa iyong mga alagad nga nangamatay, o kanilang imong igasan sa grasya sa bunyag, ihatag na puno sa mga kalipayng way katapusan, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church. They are needed by souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Christ, take to your heart your sons who are close to you because of the priestly ordination and because of the powers they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live
and defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. prayer for Sugbuswak. God our Father, you have created us in your own image and likeness. You have adopted us as children through your Son, our Lord Jesus Christ. You have inspired us through the power of your Holy Spirit. We pray for the realization of this endeavor, Sugbuswak, a watershed event that aims to give birth to the proposed dioceses of Danao in the north of Cebu and Karkar in the south of Cebu. Open wide our eyes to glean over the geographic, demographic, financial, and institutional concerns of this our dream, so that we be able to erect local churches that radiate communion, practice participation in governance and authority, and adhere to core responsibility in mission for a synodal church. All this we ask of you through Christ our Lord. Amen. Señor Santo Niño, Our Lady of Guadalupe, San Pedro Kalungsod, Pray for us. bulahan kato nga matay diya sa Ginoo, itugon na pahulay sila gikan sila mga kabudlay, kang ilang mga maayong buhat nag-uban kanila. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kung kahayag mo ay pagkapalong mo na nagunta kanila hantod sa kanturan. Mopahulay na sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag o mga kalag sa magtutuo nga nangamatay na, tungod sa Dios nung kaluoy, mopahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo man kaninyo, Nasa o manalangin ng Dios, magahom sa tanan, ang amahan, ug ang anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat, Siris. And I will estimate, and I will